Daong talibon. Dako sa tindahan sang suki. Wa man pa si Janing ari ang manager wa pa diha. Talibon ni guys. Karon ka basig. Sige, sige, sige. Ay, imo kay papel. Damo, mga jog papel. Dai mga jog number kay mo order ko na dyan ako. Sayang si Into ma, may mong gibalibaran. Good morning, Talibon. Jollibee sa Talibon. Alturas. Tadapit sa pantalan guys. Nag akong hatdanan og buwak kana Pingabetor. Da, puoy pa ni mo oy. Pingabetor. Mo naghang soke ang tagiana mo yang soke. Aritag dapit sa pier. Nakatod na pud ko buwak diri guys. Muna siyang pier guys. Di ko mga dito kay marag di takasid. Nice view yun ang pier sa Talibon. I love Talibon. Padayon Talibom. Nice view. Park ni di ay park ni siya diri. Dami sa kay bangka oh. Nice ilang lingkuranan.
So guys, ako diri sa Talibon Plaza. Ay, di ni Plaza, dapli man ni dagat. Ay, dagat sang luyo. Ako nagpantalan diha. Pantalan. Here. Di lang ko kasod. Kadi man ko mo ko'y ticket. So guys, init. Init. May mga pulis dito na nakot. Manigluyo sa alturas. Balik. Lami lang pa, no? Dun. Balik ko dire, balik. Hello. Hello, Alturas. Ayan. Chika tag Jollibee guys. Kakakaon. Jollibee Talibon. Muna siya guys ang sentro sa Talibon. Nay Alturas Talibon. Alturas Talibon. Padong sa simbahan. May pangtalibon, kay lami pa kaysa Tagbilaran. Nice pa si Dagkuan. View. Ang Tagbilaran narang kakuan. Walay magtong binting dito eh. Abinson. Dinhi minaninda sa una sa pamasunog ano na pa entrance ni sa Alturas. Sa ilang Artukus.
Sa malima kong truck man din. Bulldozer ba ni? Imperial. Si Miss Imperial. Ari ko sa ahang suki nga usa.